Unya Andrea sa katong atong 4-part series. Yes, ang sa special report. Ang controversial special report. King Perez, no? Ang gistoryaan sa kadaghanan karon, no? Kabahin ni ining sex, no? Gawas sa unang sexual nga kasinatian, mga pagtuon mipakita nga adunay laing naka-impluwensya sa panglantaw sa sexualidad sa usa ka tawo. Sa katabusang hugna sa special report ni King Perez, atong masayran ang mga hinungdan kung unsa ang nakapausab sa panglantaw sa katilingban sa sexuality ug sa kahimtang sa pamilya nga adunay dakong responsibilidad sa paghulma sa morals ug values sa mga batan-on. Appeal for sex may usa sa mga elemento aron matagad ang usa ka pahinumdum. Matud pa sa advertising professor Greg Loren, mukagat dayon ang target audience kay panginahanglan man ng sex. Perfume because you wanted to be attractive, and attraction has a sexual connotation to it. So when you are making an ad for a perfume, it has to be sexy. Kay panginahanglan ng sex, nahimong supply sa mong demand ang mahilig sa group sex na silang Cactus ug Tulip. Niadtong usa ka bahin silang kinabuhi. Si Cactus nga usa ka gay man miangkon nga mag-cross-dress siya kaniadto aron makakuha og foreign customers kundi moabot sa 10,000 pesos ang labing dakong kita. Samtang si Tulip nasuwayan sab nga mabayaran sa mga foreigner ug Pilipino. Apan giklaro nila nga nihunong na sila sa pagpabayad. Tabang sa pamilya ang ilang hinungdan ngano mi resort sa mga panginabuhi. Like kanang mag-naked sa tubangan nila, then mag-dance-dance pa sa ilang favorite music. So, tripping yun kay ilang style. Pagkami, mura siya mahugsa sa group sex, pero kami tayong yung gigamit, pero sara siya kabuok. Una may kabuok girl, di siya raw sa ka-foreigner. Biktima kaniadto sa pagpangmolesya silang Cactus ug Tulip. Nga matud pa ni Dr. Watin adunay epekto sa ilang sexual behavior. Gawa sa early sexual experience aduna say impact ang sayo nga exposure kabahin sa sex. Sama sa pornography, internet ug media, nakip na sa mga salida ug mga advertisements. Apan matud ni Loren, dili tinuyuan sa mga sexy advertisements nga moagni og daotang binuhatan sa sex, sama sa sex crimes. I don't think that advertising is the primary cause, or any medium is the primary cause for people to commit such acts. It's already there, innate in them, and it's just waiting to get out. Tambag sa doktora nga angay magmatngo ng mga ginikanan sa mga binuhatan ug mga kaagi sila mga anak. Importante nga mapasabot sa mga anak ang value sa dignidad sa usa ka tawo sa sayong pangidaron. Gani usa sa mga gitambag sa doktora nga mapasabot sa mga anak nga usa lang ka pelikulang 50 Shades of Grey ug dili kini maayong buhaton. Kabahin ang salida sa usa ka dato ug hitsuraan nga si Christian Grey nga giromanticize ang pagpasakit sa iyang partner. Tingali kung tangtangon nato nga ang kining nagadaangan niya nga ang lead role nga lalaki dili kayon anak kagwapo, dili kayon anak kadato, basin lahi ang tan-aw nato sa salida. You transpose na nimo to the experience of pornography, or shown pictures, shown videos, and you get your kick from there as a substitute, no, for what would have been the real sex, no, which in this case is not available. Some people get hooked on it nga they would actually value it even more than sex itself. But on the other hand, some people get all kinds of ideas from watching these things, and then they would like to apply it in real life. Dugang ni Monsignor Tan nga ang weak family structure sama sa mga broken families mao'y nakapahuyang sa gitudlo sa simbahan, lakip na sa sexualidad. The crisis that we are facing in society is oftentimes the crisis of saints, meaning the lack of saints in society, the lack of people who live up to the gospel values, the lack of people who really listen to their conscience. And so with the hardening of the conscience, we have lost our sense of accountability to a higher being and our accountability to one another. Giangkon hinuon nilang Cactus ug Tulip nga gipanglantawan nila ang adlaw nga mahunong na ang ilang paki-group sex apan wa sila masayod kun kanus akutob. Well, sa tinud-an you will not just
kanang di ba kamo tanaw usay advantage ug disadvantage sa usa ka butang as long you enjoy period. Lami, nakatry na, mga pangita. Ang matag binuhatan adunay hinungdan, bisan pa man nga adunay mga tao nga na-engage sa mga talagsaong sexual practices, angay nga sabton ang ugat silang binuhatan ug tabangan sila nga makabarog sama na lang sa mga biktima sa pagpangabuso ingon man sa katong mga nakasala. Hagit sab karon sa mga dakong institusyon sama sa gobyerno ug simbahan ug gani sa tibuok katawhan ang nakausab nga panglantaw kabahin sa sex. Kung musunod ba sa mga traditional moral values o mukuyog sa mga bagong pamaagi sa pakighilawas, sama nilang Cactus ug Tulip. King Perez, News 5. Daghan gyud mga influensya gyud Andrea no sa kaning pangunahuna sa tao no. But it was very well said kanina ni Monsignor Tan nga ang weak family structure is actually one of usa the sa reasons. reasons no. Nga kani untan dapat ang pamilya mao ginigi ampingan gyud sa state and sa church. In fact, it's provided for in our constitution that the family is the foundation of the nation. So ang ato ta mga ginikanan dunay responsibilidad. No, Sakto gyud. Bantayan gyud ang atong mga kabatanunan. Actually, Glenn, sa kaning 4-part series no nga report ni King Perez, marag one word yun para nako ang mo stand out. It's responsibility. Like for example, on behalf sa media, dapat responsible tanong dili lang nato gamiton ang sex, Yes. violence to catch the attention of our viewers. Kay kani bitaw using sex as murag an attention grabber, it daghan kay siya resulta, like it can even result to the commodification of women, di ba inana? And then another thing, responsibility, like you said, responsibility sa itong mga ginikanan nga bantayan gyud and ilang make sure nga hatagan sa sakto nga moral values ang ilahang mga anak, plus para nako sa responsibility alang sa katong mga tao nga dunay mga nailahan nga mga higala nga mga victims of abuse. Yes. Kay di ba mo man ning gipakita sa special report ni King kaning mga victims of abuse dako gyud kayo prone gid sila na usab ilahang sexual behavior. Kita tanan di man ta excuse sa kaning mga masayop ta ba no kay normal man na siya, especially when you're growing up, no, you commit a mistake once or twice, then tan-aw na sa kasalain nga bahin, no, kay you get stuck in the same cycle, magbalik-balik ra ug unsay makapasakit nimo hinuklugi na. Mao lagi actually I know of some victims Yes. gano of sexual abuse niya. Kanang ilang pagtan-aw silang kaugalingon ubos kayo because they say nga hugaw namang good ko daan. So murag inaano na lang sud ko gamay kay ilang pagtanaw silang sab. So if you know of someone nga biktima sa sexual abuse, dapat nato sila tabangan na mo-believe sila silang selves pagbalik. And So then ang support system bali. yes, we have to empower them. Now what will happen ug katong dili kumpleto ang pamilya? Na sila friends. Friends. If they Yeah, have friends sa relatives. tanungan. Mo lagi na. So atong mga viewers, if you know of someone, be that person who will empower our victims of sexual abuse. That's why ang spiritual manggod, ang church and then ang state, Yes. no, needs to be there to strengthen ang atong family Okay. structure. No, isa ato sang mga kabatanunan ug sa atong mga kaigsunan, no. Hinuklugi ning maong series nga atong gihatod kay dunay ni daghang mga pagtulunan, no, aron na mahapsay ug manindot ang inyong mga tagsa-tagsa kinabuhi uban ang atong katilingban. Nagwali na gyud ta karon. Ug good Friday and have a good weekend. Happy Andrea. weekend mga kapatid.